Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya, pasalamat sa mga katawhan sa ilang pagpakita sa ilang debosyon sa kapistahan ni San Miguel Arcangel. Salamat kayo mga tanggubanon ug sa tanan nga mga devotos sa ato nga patron San Miguel Arcangel. Ako din pasalamat ni Father Darrell Rosales, ni Father Jerry Lawrence Tautuan, ug sa ato usab nga mayor dinha sa Dakbayan sa Tanggob, si Mayor Ben Canama. Ug sa tanan nga mga sa ato nga Vice Mayor Tito Decena, sa ato nga mga konsehales, ug ninyong tanan, salamat kaayo. Ingon sab niadto ni Ma'am Luz Ferraren, ang ato nga principal dinha sa St. Michael's High School, Tanggob City Incorporated. Busa ngadto ni Ma'am Luz Ferraren uban sa iyang kapika sa kinabuhi o sa tanan nga mga teaching force, ang mga teachers sa St. Michael High School dinha sa Tanggob City. Salamat sa inyong makanunayon nga pagtabang sa ato nga simbahan o sa ato usab nga eskwelahan. Karong adlaw atong gisaulog usab ang kapistahan ni Saint Therese of the Child Jesus. Pero diri sa ato nga Archdiocese, atong gisaulog ang iyang kapistahan dinha sa Bañadero sa Oktubre 3. Pero sa kalendaryo sa simbahan, karon gayud ang piyesta ni Saint Therese of the Child Jesus. Nindot kayo ninyo atong hinumduman si Saint Therese of the Child Jesus nga ningon siya, I will do small things in order to experience heaven while here on earth. Something like that. Basta wala na ko ka sag-ulo kayo sa iyang gisulti, pero murag ingunana niya nga I will do small things here on earth in order to experience heaven while here on earth. Ang ato nga ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga mingon kang Hesus, "Musunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Hesus mingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao." Ug mingon siya sa laing tao, "Sunod kanako." Apan mingon ang tao, "Ginoo, muulion na ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay, apan ikaw lakaw ug iwali ang paghari sa Dios." May laing tao usab nga miingon, "Musunod ako kanimo, Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay." Si Jesus mingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro og unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios." Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, adlaw karong Miyerkules, Oktubre 1, ato karong gisaulog ang kapistahan ni Saint Therese of the Child Jesus. Pero dinhi sa Archdiocese sa Osamis, labi na gayud sa parokya dinha sa Bañadero, atong gisaulog ang kapistahan sa ni Santa Teresita sa Batang Hesus sa Oktubre 3. Ang usagyud ka makatandog nga mga pulong nga gahatag o kalipay aron kita madasig sa tong pagpuyo ning kalibutan nga magtinarong mao nga ningon si Saint Therese of the Child Jesus, "I will spend my heaven doing good while on earth." Nindot kayo, no? Kanabang nindot yung kayo ang iyang pagkalitok sa pulong. "I will spend my heaven doing good while on earth." Nindot kayo, no? Murabag sa ato pang pinulungan nga, ako nang puy-an ang langit pag pinaagi sa paghimo og maayo samtang niya ako sa kalibutan. "I will spend my heaven doing good while on earth." Pamalandungan yun din nato kay kita mga makasasala manggod. Unya kining si kining
si Saint Teresa of the Child Jesus, wa man siya mangandoy pod mura sa si Mother Teresa of Calcutta ba. Nga wala man sila mangandoy nga maghimog yung dagko kayo nga mga panghitabo nga murag laktod nga pagkasulti nga murabag gahimog dagko kayo nga mga buntaog nga edipisyo ug uban pa. Ang ilang gisulti mao nga I will spend my heaven doing good while on earth. Kanang maghimo lang siya og kanang ginagmay nga mga pamaagi nga kinasingkasing unya tinarong samtang niya sa kalibutan or iyang masinati unsa ang langit. Hinautunta nga katubitang mga corrupt officials labi na gayud ang ato nga mga kanabitang nakita nato nga murag gahimo gyud og mga corruption ato na teling ato nang usbon gyud ang atong kinabuhi. Ako mo padayon og dasig nga kadtong naa sa mga naigihuptan nga mga kaakuhan, tresurero ka ba dinha sa lungsod, tresurero ka ba diha sa barangay, ikaw ba ang gisaligan sa mayor, ikaw ba ang gisaligan sa gobernador, ikaw ba gobernador, ikaw ba senador, ikaw ba congressman, kitang tanan, ikaw ba pari, labi na yun ang pari, ato yung paningkamutan nga, kanang bitang magtinarong ta, aron ato nga masinati ang langit, samtang dinhi pa kita sa kalibutan. Kitang asbon ko, naamang yun nato yun ang kining pagpakasala, naamang yun ang kining kanang bitang tentasyon, pero ato yung hinumduman nga kining kita, ginasig yun ta, nga magtinarong sa atong kinabuhi. Yan, nindot mo di kayo. Ang atong ibanghilyo yun ron, kinibitang tukma yun. Kay naghisgot man ni og kinibitang musunod sa atong Ginoo. Kanang loyalty nga asa mang yun ang ato nga kasiguruhan. Ang atong Ginoo samtang naglakaw siya, may usa ka tawo nga iyang giingnan, sunod ka nako. Pero iya pong giingnan nga ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Sa to pa kinibitang loyalty, fidelity. Pero ang Ginoo mingon siya nga sunod ka nako. Ang importante yun maurag yun nga kita magmatinud-anon ug musalig sa Ginoo. Kada bitang ang dili unang yun iya man yung gisulti yun nga walay kasiguruhan ang kinabuhi labi na kung kita kana bitang nagdepende sa material nga kinabuhi kay kining ato mga unsay naa nato mawala man na kung gusto gyud sa Ginoo. Doon na bitaw toy istorya usa ka tawo nga naningkamot gyud siya, nagtigom siya kwarta nya nagkuan siya kanabang naningkamot gyud siya nya hangtod nga edad na siya mga 65 diya pa siya nakakuan og dako gyud nga kwarta ug nagpahimo siya balay nya mao to nga kining daghan siya kwarta na yang nahimo ang balay sus kanang duha ka adlaw sa dili pa siya moadto aron mamalgin sila doon na may linog unya nahapla man yun ang iyang bagong balay uto ang mga tao miadto niya miingon nga unsa may imong ikasulti dili ba nimo panghimarauton ang Ginoo gikan pagud ka sa batan-on ka pa unya imo yung gitaguan ang imong kwarta aron lang ka makatigom og dako unya nagahimo kag balay ug karon nga nahimo na ang maong balay miabot pud noon ang linog og nahapla ang imo nga panimalay. Pero ang tao mingon siya pinangga ko sa Ginoo kay kung gusto pa niya nga ako mamatay iya ta itong buhaton ang linog kanang sakwan sa makaadto nami makaadto nami sa bag-o namong balay. Ang Ginoo dunay gyud rason ngano nga kining nahitabo kadto. Una, giiway mi sa dautan tungod kay ang Ginoo maayo og maluluyon. Tingali sa tawo nga adunay tan-awon ang mata sa
pagka material murag lisod yun kaayo, kanang murabag gipang himaraot ka tungod kay naningkamot ka pero wala na hinuon kay nahot. Pero sa pagtuo, sa taong adunay pagtuo, pinangga siya tungod kay wala man mo alaw, wala man mo sugot ang Ginoo nga siya makapuyo og makaadto na nga kining sa ilang pagpuyo moabot usab ang linog. Muna nga kanang daghan gyud kayong istorya bahin sa pagkamatinud-anon. Akong gisulti nga kumusunod sa Ginoo, wala man musaad ang Ginoo og kining hamugaway nga kinabuhi. Ato gyud hinumduman ha, ang Ginoo sa diyang misulti siyang mga apostoles, siya mingon nga gusto kang musunod kanako, pasana ang imong krus unya sunod kanako. Wa man siya mingon nga gusto kang musunod nako, ari diri kay nanaktay nindot nga balay, natay na pirming pagkaon nga lamian. Wala oy, kay ang mga pari mismo dinhi sa ato nga archdiocese dili biya tanan nga nindot ang mga kumbento. Mo bitaw na nga usahay kini bitaw kamong mga tao pod ayo niyo kining subhi kada bang dili pod ninyo kuanon ba ang mga pari nga uy kaluoy pod nimo oy gi assign makagamay nga parokya. Ako mo gyud ning pirming gibalik-balik. Kaniadto dako kay imong parokya. Karon mo tilaw na pud ka og gamay parokya. Partaron gikan ka og tanggob. Nya ibalhin dayto ka dito ra pud ka sa Oroquita. Kung gikan sa Oroquita, ibalhin na pud dito ka sa katedral. Kung gikan ka sa katedral, ibutang lang dayto ka sa Clarin o uban pa o dina sa Tudela. Dili ang dunay pari nga makatilaw po dito sa Concepcion, makatilaw po dito sa Macalibre Alto, makatilaw po dito sa kining Katipunan, makatilaw po dina sa kining Villaflor, Oroqueta City, makatilaw po sa mga gagmay nga parokya. Dili man tanang parokya sa atong archdiocese dagko, dili po tanan mga parokya nga kining dato kaayo. Mao na nga kanang mo'y pagaingnon nga kanang gi tan-aw man gyud nato. Ako isip arsobispo, ako mang timbang-timbangon og asa ka moadto. Kana bitawng gikan ka gamay ay abutang tigagdako. Nya pero ang uban pod mingon sila nga gamay man ko gikan, depende gyud na sa kining paglantaw sa tao. Kana bitawng kun ikaw kana bitawng simple lang ang imong mga pangandoy, di gyud ka mangandoy o kini bitang kanang tao bitaw nga dili simple bisag unsay naa niya di mo gid siya kontento kana bitang bisag pag naa kay kwarta nga kanang 30,000 di mo juga kontento mangita pa juga lain na kay 100,000 mangita pa juga lain muna nga ang ebanghelyo gahisgot gayod nga atong Ginoo mo'y sukaranan, atong Ginoo mo'y pundasyon, ang atong Ginoo mao gyud makahatag sa tiunay, timos ug matinud-anon nga kalipay. Mao na nga ningon siya ikaw mosunod nako, hinumdumi. Ang mga milo may taguanan, ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao. Mao gyud ni si Jesus. Kuan man siya, galakaw-lakaw man siya. Unya dunay mo pahigda niya, padto po siya mohigda pod siya. Karon ni noon ato naman yun yung gibutangan yun o kinibang kada kumbento o rectory, kada parokya niya, kay na-establish naman yun tag maayo pod. Pero sa ako nang ikasulti, kamong mga tao, ayaw ninyo og palaguta, ayaw ninyo og kinabitang sibaha ka ng sa among nga panulungan sa Sugboanon, nga imong ipakayo ang tao ba, ang pari, nga imong ingnon nga, luoy man ka kay pobre man imong parokya, na ikaw nga nisulti ana tabangi kung nagtuo ka nga siya kining dili wala maayo sa iyang kinabuhi isip pari tabangi siya dili kay ingon oy kaluoy nimo ikaw na mintas ang uban mao na tabangi sige magkanog sulti noon nga aron siya masuko aron siya maglagot kana dili maayo mo na nga imo gyud ang hinumduman nga ikaw gihimo sa Ginoo aron ikaw mamahimong iyang kamot iyang tiil iyang bakba
o iyang dalunggan o iyang mata nga maoy mo pahigayon alang sa kaayuhan sa simbahan, kaayuhan sa usag-usa. Usbon ako ha, it is only in God, it is only in Jesus where there is security. It is only in Jesus where we can have the source of everything. In Jesus, wala ka nang hahanapin pa kang Jesus. Muna nga ningaw siya nga, bantay ka, musunod ka na ako. Timan ang mga milo, adunay taguanan, ang mga langgam, dunay salag, apan ang anak sa tao walay kahigdaan o kapapahulayan. Ngamingon siya, ngadto sa lain nga tao, nga kining sunod ka nako, pero ningon siya, nakadungog naman siya, uy, wala man security ni. Mingon din siya nga, kay paha ka ng kuan usa, muadto usa ko, kay akong ilubong ang akong papa nga namatay. Pero, kuyaw kay ang gitubag ni Jesus, pasagdi ang mga patay, nga maglubong sa ilang kaugalingong minatay. Apan ikaw, lakaw, o iwali ang paghari sa Dios. Murag lisod kay nino, tukion ba, lisod kaayo, pasagdi ang mga patay, nga maoy mulubong sa ilang mga minatay. Lisod, ako gilisdan ko ani. Ikaw ka nga namati nako. Unsa man nimo pagsabot kini? Unsa man nimo kini sa pag-translate ini diya sa imong kinabuhi? Pasagdi ang mga patay nga may mulubong sa ilang mga minatay. Alang tingin ka nako, kung ang atong pagkamakasasala maoy usa ka simbolo sa kamatayon. Pero atong paningkamutan nga pinaagi sa atong kamatayon, kita mabanhaw, pinaagi usab sa grasya sa Dios. Ang ato nga pagkamakasasala mo'y mulubong nato, pero hinaut unta nga kita makakita og kahayag. Mao bitaw na nga ang karong tuig sa Jubilee Year 2025 nga gitawag og kanang Jubilee of Hope, nga kinibitang Pilgrims of Hope, mga gapanaw nga puno sa paglaom. Gapanaw ta nga puno sa paglaom nga numan tungod kay ang atong gisaligan mao man gayud ang Ginoo. Musalig kita nga ang atong pagdulngan mao gayud ang himaya nga mao ang langit. Pero ato lamang makabot ang himaya ug langit kung kita mopas-an sa tong krus, unya kita limpyuhan pinaagi sa tong krus o kita makatagamtam sa panalangin. Muna nga niinggingnan pasagdi ang mga patay nga mulubong silang mga minatay, ug ikaw lakaw og iwali ang paghari sa Dios. Ug may usa pa yun ka tawo nga iyang gingnan, sunod ka Ginoo, mosunod ako kanimo apan mupauli una ako aron manamilit sa akong banay. Pero sa gitubag sa Ginoo, kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigig lingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios. Ipasabot na kung ikaw gustong magpari, pero magsigid juga og tan-aw sa kahimtang sa imong mga ginikanan, sa imong mga igsuon, ug unya mingon ka nga dili na lang trabaho usa ko kay ako usang paeskwelahon ang akong mga igsuon. Nakahumaning mong mga igsuon, niabot na ikaw edad nga 60, wala ka makapari, wala pug ka maminyo. Ang punto nako mao gayon nga kada usa nato doon na noy bukasyon. Tingali ang imong bukasyon mao ang pagtabang sa imong mga ginikanan. Pero ato pong hinumduman nga kung kita gitawag sa Dios, ang Ginoo maoy mupahimutang aron sila makapadayon sa ilang panaw sa pagpuyo ning kalibutana. Kay kining kitang tanan wala may kasiguruhan sa material nga mga kinabuhi. Ang ato ra gayon nga kasiguruhan mao kung kita mo kapyot sa Ginoo. Ang Ginoo mao ra gyud ang maghatag kanatong kasiguruhan. Pero mamadawat lamang nato kini kung kita mutalikod sa pagpakasala, kung kita mingon ang Ginoo mao gayud ang ako nga magtabang kanako ubusa ako muhawid gayud kaniya. Nindot ang ebanghelyo, pero ato lang yung hinumduman nga God alone suffices. Mao man ang gisulti ni Santa Teresa sa Avila.
God suffices. Only God suffices. Only God is enough. With God, everything is enough. Pero kung wala gali kay Ginoo, bisag unsa kadako ang anaan nimo, murag mangandoy pagyud ka sa labi pang dako. Munang kinigong walay Ginoo, kanang dili mo gud makontento sa iya nga mga kalibutanon nga pagpanaw. Pero kung na kay Ginoo, kontento man ka ug unsay naa nimo. Ug kung gusto ka pa nga mukuan, ang imo unsay naa nimo, paningkamutan yun nga ikaw makapaambit. Moro mo yun nga itong kinabuhi. Moro yun nga itong kinabuhi. Kaya bitang gitawag kita, aron mo paambit, kay kita tabangan ngayon sa Ginoo. Ay naagiuban yun nga, lisod juga yung kinabuhi. Pero kung ato silang tabangan, mamahimo kitang anghel. Nga ato rabang hinumduman nga, natupit sa 29, ato rabang isaulog ang kapistahan ni San Miguel, San Rafael, o ni sa usa ka anghel usab nga arkanghel. Unya ugma pitsa dos ato pong saulogon ang kining kapistahan sa mga guardian angels. At any rate, what I want to say is Jesus alone suffices. With Jesus in our life, we will no longer look for more. He is in us, o siya ang makahatag kanato og kasiguruhan sa kinabuhi. Kung kita gusto nga moalagad sa Ginoo, musalig kita sa tong Ginoo. Dili kita magsige og tan-aw nga mulingi-lingi nga mingon nga kinsa may mutabang sa akong mga igsuon. Ang Ginoo mo hatag og pamaagi aron sila mabuhi ug ikaw usab makapadayon sa imong paghatag sa imong kinabuhi aron nga mutabang pagpalambo sa gingharian sa Dios. Kaya nindot sa atong ebanghelyo ro, no? Kana bitang reminding us that God alone suffices. Kunya that it is in God that we can have assurance of life. Kunya kita nga walay pagtuo, ang tao nga walay pagtuo, dili gyud makadawat sa gitanyag sa Ginoo nga mamahimong usa ka magwawali sa iyang gingharian. Igsuon, ang mayong balita nga mangpulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usap. Kagahapon, September 30, didto ako sa Sugbo, aron mo atiman o mo attend sa installation sa bag-o nga arsobispo sa probinsya sa Sugbo, si Archbishop Alberto Uy, nga gikan sa Tagbilaran, o gibalhin dinha sa Sugbo. Uban usab kanako ang mga kaparian, sila si Father Marvin Osmeña, Father Elmo Melo, Father Fernando Aguilar Jr., Father Rolly Lagada, Father Edgardo Ponce, Father Emmanuel Pujutan, Father Juniper Ondo Roma, ug si Father Jason Panagiton. Mauni nga karong sa akong pagpamalandong karon, aniya ako sa Sugbo aron mopauli ugma dinha sa dakbayan sa Usamis. Padayon kita nga mag-inampuay sa usag-usa. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon nga mag-inampuay, kay ang pag-ampo mo'y mudala kanato ngadto sa gingharian sa Dios. No prayer, no power with the Lord. With prayer, be assured that you will have power in following the Lord Jesus. Padayon kita nga mupanaw. Salamat, Ma'am Elvira Go, sa imong pagtabang kanamo sa among pilgrimage didto sa Vatican, sa Italy, sa France, ug sa Spain. Salamat kaayo. Ug sa tanan nga mga obispo nga miuban, salamat usab kaayo. Mabuhay, mag-inampuay kita.